Karong adlaw mao ikatulong nga Domingo sa ordinaryo nga kapanahonan. Tema: pagpadayag sa kagawasan. Si Jesus kang sangalan nagkahulugan o ang Dios nagluwas. Nagsulti usab nato karon kung unsay kahulugan sa pulong kaluwasan. Kini ang kahulugan nga siya miyanhi aron pagdala nganhi kanato og kagawasan o kaluwasan gikan sa tanan nga nakapalayo kanato gikan sa Dios o sa katawhan. Ang iyang pag-anhi mao ang nakahatag nato og kusog ug pagluwas sa usa-usa kanato. Kini ang maayong balita. Lihok manindog alang sa pagsantos ng misa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maana kanimo. Ngayon aron kita mahimong andam ng Santos na misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nagipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo kaluy ikay. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy ikay. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpamamaalam kanamo, Ginoo kaluy ikay. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing tayo. Himaya sa Diyos dito sa kahitasan.
Santo. Maduli ang among mga buhat, aron makatahinuot kanimo. O himuha nga magdaghan ang mga maayong buhat, iya sa ngalan sa imong hilikong mga anak. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinudlo, gikan sa basuhon ni Propita Nehemias. Busa gidala ni Esdras ang basahon at tubangan sa katawhan nga nagtigong. Mga lalaki, mga babae, ug mga kabataan nga may igo ng panahon. Ug gibasa niya kini diha sa ilang atubangan dito sa plaza ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang nining katuyuan ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Simaya, si Ananias, si Orias, si Helkias ug si Maasias diha sa iyang tuo. Ug dapit sa iyang wala diha si Pidadias, si Misael, si Melkias, si Hasum, si Hasbadana, si Zacarias, o si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod, at tubangan sa tanang tao, ug sa pag-abli niya niini, nanindog ang tanan. Ug gidayeg ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Diyos, ug ang katawhan mitubag. Amen. Amen. Pinataas ang ilang mga kamot, ug giduko nila ang ilang ulo, ug isimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtakot. Mihatag sila binakba nga hubad sa balaod sa Diyos, ug ipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Usa, si Nehemias nga maoy gobernador, ug si Esdras ang pari o batid sa balaod, ug ang mga libeta nga nagtudlo sa mga tao miingon. Padaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni magila. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo himping, nag-aalima sa kalan. Ang kasubuan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o ginagman sa taong ngayano. Mga kasubuan sa Ginoo mataro, nagahatag og kalipay sa kasing-kasing.
ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag sa kahayag sa mata. Ang kahatlog sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahanturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mataro. Mga pulong sa atong baba, ug ang una-una sa atong kasing-kasing, magapaymot unta kanimo. O Ginoo akong bato, ug akong manluluwas, ang imong mga pulong, O Ginoo, Espiritu kinabuhi. Hinutlo gikan sa unang sulat San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo o mga dili Hudiyo, mga ulipon o mga dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu. Kay ang lawas dili usara ka bahin, kundi daghang mga bahin. Busa kamong tanan lawas ni Kristo, ang usag-usa bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Minahal kong Teofilo, daghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato niadto nakakita dayon niining mga butanga sukad sa sinugdan ug nagsangyaw sa mensahe. Busa lang dong Teofilo, tungod kay nakatuman man ako pag-ayo dining tanan sukad sa sinugdan. Giuna-una ko angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo.
Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibok kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Kunya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailam sa tibok kayutaan ang balita nga itungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya nagdako, ug ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, ug gitudulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon, ug maoy iyang ibasa ang dapit dinasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ani ang kanako. Ginihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita adto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan adto sa mga dinihat, ug pagpahiuli sa pag-an-aw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinawdaog, ug pagpahibalo sa tuig na ang Ginoo buluwas sa iyang katawhan. Kanya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinyalan ug milingkod siya. Mitutog kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, good morning. Sa dili pa ko usubod sa akong wali, tubagan una inyo kining akong importante kaayong pangutana. Naapa ba'y nahibiling humba? Anang ubang pahiyong kay murag naa, murag wa. Kaduang pangutana, naapa ba'y nahibilin nga beer? Ang uban naa, ang uban nagtik-tik na ang atabay. Adunay istorya sa usa ka pari nga dihay kuyong sa pagpagtas nga negosyante sa sabon. Tighimo siyang sabon pakaligo, panglaba, maupoy kinaingnan na siya may asinso. Karon samtang sila naglakaw, miingon kining maong negosyante, Padre, wa joy kapuslanan ng Biblia. Dini man ang pare, nanong nakaingon mong kaana, brad? Sige na tagbasa Biblia, pila na katuig ang milabay. Ano naman gihapoy pira, na gihapoy krimen, na gihapoy kalisod, na pagdaog-daog. Kunya ang pare, wala lang mutingo. Pagubod sa unahan, diya may mga bata nagduwa-duwa sa murag tunaan. Nagkalapok, nagkamuritsing, di ningunong ang pare, diya giingnan niya ang negosyante, Brad, wa joy kapuslanan ng sabon. Ngano kaingon mga kapatre, tanawa na mga bata gakamuritsing, nangapakok na ng tunaan, unya, ngano man naman sila malimpyo. Ang konklusyon, way kapuslanan ng sabon. Di man ang negosyante, Padre, naay kapuslanan ng sabon. Pero kanang mga bata, umaligo na, mugamit sa akong sabon, malimpyo na, mahumot. E mo po ang pare. Oro pong paagiha, brad. Kanang mga tao, kung mubasa sa Biblia, uy anila sa ilang kinabuhi, sila dili lang na limpyo, makumot usab ang ilang pagka-Kristohanon. Amen?
Aber. Karong adlaw National Bible Sunday. Sa ato pa ipakadak-an ang mahinungdanon sa satos nga Biblia. Labing sigurado na may mga CFD dinhi. Mo ni kanunay tigbasa. Pero mangutana ko ninyo, na may Bible sa inyong balay. Murag lami, paminawon. Nara may uban na napo cellphone, tuloy motor, way Biblia. Dito sa Vietnam, dito may atumiagin si Mana, kanang Hanoi City, capital sa Vietnam. Adunay population na 8.5 million people. Ang kadaghanon sa motor, 7.5 million. Mao nang ang motor dito murag lamok. Kay nga naingana sa karsada, kanang mo drive ka diha sa CPG, niya mapugot ka ng mga Piaggio, TVS o tricycle na mga naingana. Sos, tumoy na naspungko sa Vietnam. Murag bisag bus nga dagko, tipdas-tipdasan sa motor. Pero baliwa nila. Dagan silang motor, kay usa ka tawo na ay para ragid-ragid. Kay usa pang panarbako, ang usa pang chicks. Mauna, daghan pagkagdangan ang pangutana, napatay Biblia. Karon, mao to'y unang punto, maningkamot sa natin Biblia. Ikaduha, ato banggit pakle. Daghan na ba may unahan ni Biblia? Matana ko ikaduha. Injo banggit pakle. Ay hinay man. Ay kaning Biblia, unapan ay ruska na matayan. Huwag kakit na naidig apre. So maningkamot ang atong mabasa, atong mapamalandungan, o atong ipatiglog sa atong kasing-kasing. Kay kung ato nang mahimo, lamdag ang atong padulngan. Ang tapuso ning ang wali sa usa ka makapatandog nga istorya. Istoryang gamay, pagtulunan nga gamay, unja. Laing istorya, dako-dako. Kay mamista ko karong taon-taon. Diay usa ka amahan nga adunay anak nga lalaki. Yang usa ka buntag ni ana nagdali ang iyang anak padung sa eskwelahan. Modong giingnan siya sa iyang amahan dong. Pag tinarong lang yun ang eskwela, kay nag-graduate mo, dili lang maayo ang imong kaugmaton, akong ihatag bisag unsay imong pangayoon. Sus karon, usa ka buwan sa wala pa ang graduation. Ingon ang anak pa, mo-graduate na ko karong Marso. Yan ingon ra baka nga imong ihatag ang akong gusto. So gusto kong akong ipapalit nimo na ay auto diha sa syudad nga ang valor 1 million pesos. Ingon ang amahan, no problem daw. Akong ihatag na panahon sa imong graduation. Bila na may istorya, i-graduate ang anak, dito sila nagtapok sa usa ka restaurant alang sa reception. Pagka magpangakon, mapagarbuhon ng anak na nigapos sa ang amahan nga nigapos sa iyang anak, pinatunol sa usa ka kahon. Sus pag-abri pa, sus Biblia man. Di ko siya gibuhat sa amahan, ang anak, giitsa ang Biblia dito sa lamisa, milakaw. Sus, wa na mo uli ang daghang katuigan ng lungod kay gipakyas sa amahan ang iyang saad. Nakabalita na lang siya nga
namatay ang iyang amahan. Usa kami uli ang nahiubos o nagdumot na anak. Sus pagabot kanya dito, gipahiluna, gilubong, unya, isod siya sa ilang balay, unya dito iyang ebrihan ang lawak sa iyang amahan. Sus pag-abri pa dito ang Biblia, katong nadawat niya panahon sa graduation, sus mura magmisurong o balik iyang dugo. Pero miduol siya dito, kunya iyang ipakli ang Biblia. Pagpakli pa, sa una pang pahina, dito ang check worth 1 million, pininsahan sa iyang graduation day. Dito pa siya nakahinuklog, milukod o mihilak, pasayluan ko pa. Wa din mo pagkiyasa ang imong banaan. Mauto, nagmahay siya, apat ulahina ang tanan. Mao ni mga igsuon na ang Biblia gihatag nato atong paklion. Kay diha lang sa pagpakli sa maong Biblia, dili lang lagdag atong padulngan, na diha ang mapa sa atong mga pangandoy na makaadto ta sa ginharian sa langit. Hinaot ang nagatuo kami sa Diyos ang Amahan magagagahon sa tanan, pagbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanan mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Diyos, pianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos, ikan sa Diyos nga matuod, iyanak dilinuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaangkin kaniya na ngahimo ang tanan, tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan, di ka naog siya ikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimon siya nga may lawas, di ka ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nakanto siya, namatay bilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo sa Amahan. O balik siya nga mahimayako, aron pagupong sa mga buhi o sa mga minatay, o ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanan sa anak, duman sa mahanan sa anak, isimpa siya o hihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan, nagailangan isa sa kabudyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga ninatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Magampo kita nato sa Panginoong Jesucristo, kinsa nabulong sa matag-usa nato, nga ni ang dinhi karon. Mangayo kita kaniya ang iyang pulong, maghimong buhi sulod sa atong mga pagpati, o diha sa atong mga buluhaton. Busa pag-ampo kita diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, hatagi kadasig ang among mga pangulo ug ang tanang mga magtutudlo sa simbahan, nga sila mutabang namo sa pagsabot sa imong pulong ug mupahayag nini isip maayong balita. Magampo kita. Ginoo, hiusaha diha sa imong pulong
ug sa imong pagkaikaw ang tanang nisangpit kanimo nga mitawag sa ilang kaugalingon nga Kristohanon. Dadaa silang tanan isip mga igsuon ngadto sa imong kaugalingon diha sa kahiusa. Mag-ampo kita. Alang sa atong lawig sa pagtuo isip usa ka simbahan, uban ni Padre Lito Giangan. Masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na. Mag-ampo kita. Ginoo, nagkatilom kami sa imong ngalan. Paminawa ang among mga pag-ampo, ug ipamulong din kanamo ang imong kusgang pulong. Kay ikaw mao ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo. Nawa tulong ta sa Dios Amahan magkagapakong sa tanan. O ginudawat nga maluluy unang among mga falad, nga sa pagsantos kanamo, imo untang itugot nga magtuwas kanamo. Kini among gipangnayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios na tunay magagagahon sa tanan. Ang ngayong matarong kayo, magpasalamat kami kanimo kanimayon sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinitubang gapon, niya sa imong paagi sa pagpangluwas. Nganhi ikaw ang magluwas kanamo, pinagi sa gapon sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuod, nga maluwas kami pinagi sa usang-sama kanamo.
o busa. Isalikway sa tao ang pagpagigala kinimo, apan ang tao mismo may napuli ni ini kanamo, pinaangili sa Kristo na among Ginoo, o busa. Ubano sa nananghero nga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay punong nga pag-awi. Santos Erikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga kasa, aron mahimo kini alang kanao. Nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya o pan. May pasalamat kanimo. Bibikas o may hatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinun-an mo. Dawata kini, ninyo nga tanan o kana, kay kini mauwang akong lawas, na itugian alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usaw. May hatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an mo. Dawata kini, o Panginoong kamong tanan, gikan ni ini, kay kini mauwang ka sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulang alam kaninyo, o alam sa tanang mga tao. Aron ang mga sala, mapasaylo, buhatag kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon
Alagad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang na kami, nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang na mahingpit kami diha sa tugma. Uban ni Francisco amang Papa, ni Alberto ang obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usabang among mga igsuon nga nangamatay. Malaupon mga banhaw sila, ug ang tanang nangamatay niya sa imong kaluoy. Dadaan silang tanan sa pagsudong sa kakayat sa imong naong, kaluyin kami tanan. Himuang kami ang mayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubot o latas sa katuigan, bat kanila, amo ikaw nagdayunog, amo ikaw naghimayao. Pinanggi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya pihak kaniya, ihatag nganha kanimo, magkagagapong nga amahan, diya sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugong himaya, hangtod sa kahangturan. Sa amahan atong gamiton ang mga pulong, magitudlo kanato sa atong manon lubos. Mangayo kami kanimo Ginoo kay imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna.
aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaawa ang among mga sala, kundi ang pagsabit sa imong simbahan, o sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kaliusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Ato karon ipakita nga atong pagdinig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulanghan ang gidapit alang sa kanihapon sa Ginoo.
Diyos nga makagagahong itulod ka namo, nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kani kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Payag maglingkod sa mga kaliyot ng mga alam sa mga kasalanan ko mga kita. Buman kita makapasalamat sa Ginoo magpasilungog sa mahal nga Birhen Maria, pinagi nining Santos nga misa. Sa ngalan sa tungkura parugo padalito giyangan, bodong ipadangat kaning mga kinasingkasing nga mga pasalamat. Salamat sa itong mga lead ministers, atong 3D Choir, itong altar boys, o kaninyong tanan nga nanghinlo, ng limpios itong kapilya, ng halat, kaninyong tanan daghan kayong salamat. Salamatan sa masipang palakpakan, mga pangibalo, alang sa wala pa ma-offer ang katong halad sa kapistahan, pinig hapon atong ihalad na sa mga santos nga misa sa itong parokya o din sa itong kapilya. O katausap nga dunay na kadawat usap o mga solicitation letters alang sa stipend, pwede paghapon atong i-offer na para sa atong parokya. No? Kaninyong tanan, nga halad, kaninyong tanan nga i-offer sa halad sa kapistahan o kaning sa para sa atong stipend, daghan kaadtong salamat. No pareho siguro ta na daghan bisita, daghang mga pari, kante kabibo ang pista. At basic ko dito sa San Pedro Manaol, sold you ko for the first time. Sus, ang mga tao patindaghana nagtalikod na hapit katong mga namista desgawa sabay video kay tubag-tubag pero verte kabibo ya linaw ug malipayo. So atong ihatag sa mga birhen ang nasibong pagkaon. Daghan ang bisita, daghan ang giandam, pero naigo ra pod tungod sa inyong kanunay suporta. So palihog manindo. Ang Ginoo manahan kaninyo, manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagamong sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahaladang Santos nga misa lalo na ito ang kalinaw o gugma ni Kristo.
pagpapalipin ng simbahan, kalipot at may ngaran doon